Không có gì hả? Đi không? Đi muốn mua xíu. Đi. Quá là kia. Nói gì kia? Itulah kaya dari dulu. Yang pun diri mina dan kami ay pagkaw. Ikapiti sa gigaya, ikabisay sa gigaya, ikasarapay isnot ngaya. Itulah kaya dari dulu. Yes Lord. Kami nagpipikir ako kinahari ang tikiti. Yes Lord. Nakakibig.